Once again, tontak na 54 minutos man makalabay ang alas 8 sa kabuntagon o ganiya karon ang mga detalye sa itong mga balita sa nagbagang balita sa alas 8. Dili lang sa radyo natin na FM. Adlaw karong Miyerkules, pizza 21 sa bulan sa Disyembre tuig 2011. Kini yung tigbalita, Aldwin Grabador. Sa atong balitang lokal, ang death toll sa lalawigan sa Negros Oriental base sa pinakaulahing ihap sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Mikabat na kini sa 37, lakip na usab ang 15 ka mga tawo nga nawala sa miaging bagyo. Wala pa mapalgi. Subla sa 8,423 ka mga pamilya ang napiktuhan sa Dumaguete, Valencia, Sibulan, Amlan, Tanhay ug uban pa mga lungsod sa syudad. Og ang PDRRMC mitaho usab nga dunay 448 ka mga balay ang hingpit nga naguba. Ang Philippine National Police Regional Office 7 nga nakabase sa Metro Cebu mitaho usab kini nga 41 ka mga patay nining mosunod sa mga lugar sa Sibulan 16, Valencia 12, San Jose usa, Dumaguete 7, Pamplona usa, Bakong duha, Tanhay usa ug Shaton usa. Ang PNP mitaho usab sa adunay 16 ka mga katawhan nga nawala sa wala pa makita nga gilangkob sa 5 sa Valencia, siyam sa Sibulan ug duha sa Shaton. Dunay panawagan nga gihimo ngadto sa publiko nga mopadangat kini silahang mga donasyon pinaagi sa pisti, habol, pagkaon ug mga kubyertos alang sa mga nabiktima sa bagyong Sindong. Laing balitang lokal, si Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo sa og 2nd District Representative George Arnaiz niadtong milabayng adlaw mihimo kini og aerial survey og assessment sa mga kadaot nga gibilin sa bagyong Sindong lulan sa duha ka mga helicopters sa Armed Forces of the Philippines. Si Digamo inubadan usab ni Provincial Engineer Franco Alpuerto og Civil Defense Chief Alan Cabaron misakay kini sa unang helicopter, samtang si Congressman Arnaiz uban ang commander sa 32nd Brigade, Commander Colonel Francisco Patrimonio ang misakay usab sa ikaduhang helicopter. Ang maong aerial survey nagtumong kini nga madetermina ang hilabihang kadaot sa mga infrastruktura gikan sa Shaton hangtod sa Mabinay. Ang hilabihan nga kadaot na angkon kini sa dakbayan sa Tanhay ug diin gibanabana nga mukabat sa 5,000 ka mga pamilya ang apektado sa Sibulan ug Dumaguete. Si Digamo sab mitigom gilayon sa Provincial Disaster Risk and Rescue Monitoring Council ug mirekomenda kini nga ideklara sa state of calamity ang nasangpit nga mga lugar. Moy apod-apod usab si Digamo ug mga sinako mga bugas ngadto sa mga apektadong barangay ug kini nanawagan sa mga department heads sa usa ka meeting aron madetermina ang gidak-on sa danyo sa infrastruktura, agrikultura, hayupan, kinabuhi ug propiedad. Sa ang steel bridge sa Balugo, Valencia nga nagama ubos sa President's Bridge Program ang naguba kini og gianod sa baha. Ubay-ubay usab sa mga dagkong dugtong sa mga kalsada sa pipila ka mga taytayan ang usab naapektuhan sa maong kalamidad. Sa Dumaguete usa ka halapad nga sanktuaryo sa mga langgam nga mao ang aviary ang usab naguba og daghang mga endangered bird species ang nakalupad. Samtang ang Office of Civil Defense ug kaugalingong mihimo kini og kaugalingong pagsusi ug pag-analisa sa mga panginahanglanon. Si Ver Neil Balaba sa OCD sa Region 7 ang miabot dinhi sa lawigan sa Negros Oriental aron motabang usab pamahayag pa ni OCD Negros Oriental Chief Allen Cabaron. Sa katapusang bahin sa itong balitang lokal, ang Energy Development Corporation ang himakak sa mga taho nga ang dam sa Philippine National Oil Company or PNOC sa Valencia, Negros Oriental mupagawas og tubig. Ang PNOC nga na-privatize na niya milabayng 2 ka tuig nga karon na ila nga EDC nga maoy nagpadagan sa Filipino Geothermal Power Plant sa Valencia. Ang mga taho mikalap pinaagi sa text o kini mikalap sa kahanginan nga maoy nakaalarma sa mga katawhan nga napugos sa pagbiya sa ilahang mga panimalay og mi-check-in kini sa mga tag-as nga mga hotel sa Dumaguete. Si EDC Vice President for Negros nga si Dwight Maxino nagkanayon sa usa ka media release nga dili tinuod ang taho nga dunay dam nga
dunay dam ang kumpanya nga pag-aablihan aron mopagawas og bultong gidaghanon sa tubig nga matud pa posibleng mohimo og pagbaha. Ang Watershed Management Department sa maong kumpanya mi kumpirma nga ang tubig nga midailos paubo sa Dumaguete City nga nagagikan sa Banica River dili konektado sa catchment sa geothermal project. Ang EDC project na himutang kini sa Ocoy catchment. Nagkarayon usab si Maxino isip dugang sa pagpadayong abag niini sa komunidad ang mga datos teknikal gikan sa meteorological monitoring sa kumpanya kini ihatag ngadto sa lokal nga kagamahanan alang sa scientific analysis sa paghimo niadtong milabay nga Sabado. Atong takna 1 minuto sa di pa abot mong ang alas 9 sa atong detalye sa mga balitang nasyonal. Gi-anunsyo karon ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III ang pagdeklarar og National State of Calamity tungod sa dagkong kadaot nga nadala sa bagyong Sindong. Gihimo sa Pangulo ang deklarasyon dungan sa pagbisita niya sa Cagayan de Oro City di nahimo kini og briefing sa pagbutang sa nasod sa State of Calamity na gamit or magamit sa kagamahanan ang assistance sa World Bank o gawas sa Cagayan de Oro. Grabe usab ang kadaot sa Iligan City, Ilocos Norte, Quirino ug Negros Oriental. Matud pa sa Pangulo, gamiton ang nahibiling 1.7 bilyon ka pesos sa Calamity Fund aron makarecover ang mga biktima sa kalamidad. Dugan niini gimando usab sa Pangulo ang pagmugna og fact-finding committee aron maamindahan ang kasamtangang warning system kalabot sa nagsingabot nga mga bagyo aron malikayan ang nga mausab ang dakong kadaot o gidaghanon sa mga casualties. Partikular na sa nakitang problema sa Pangulo ang deforestation, pagkaupaw sa mga kabukiran, mao nga grabe ang nahitabong pagbaha sa nasod. Sa katapusang bahin sa atong balitang nasyonal, natabangan sa Department of Social Welfare and Development or DSWD ang may 31,380 ka mga pamilya sa amihanang Mindanao nga grabing naigo sa pagbaha gumikan sa bagyong Sindong kaniadtong Disyembre 17. Gipahibalo ni DSWD Secretary Corazon Dinky Soliman nga ang mga apektadong pamilya natagan kini og mga relief goods sama sa sapot, gamit sa kusina, noodles ug bugas. May kahin usab ang maong buhatan sa kantidad nga 992,530.16 ka pesos para sa mga relief goods nga iapod-apod ngadto sa mga biktima. Dugang pa ni Suliman nga ang iyahang buhatan nakadawat kini og balor sa 30,000 or 88 peso nga relief goods gikan sa mga non-government organizations o mga mabuot nga lungsuranon. Sa Cagayan de Oro adunay 19 ka mga evacuation centers ang gipahimutang alang sa 6,737 ka mga apektadong pamilya o mukabat sa 28,767 ka mga tawo gikan sa 29 ka mga barangay. Sa Dakbayan sa Iligan adunay 13 ka mga evacuation centers ang napahimutang alang sa 5,521 ka mga pamilya o may 33,126 ka mga tawo. Dito sa Mantikao, Misamis Oriental aduna say 13 ka mga evacuation centers para sa 970 ka mga apektadong pamilya nga may 5,820 ka mga tawo. Padayon usab karon ang pagpanawat ang DSWD o mga volunteers nga mutabang sa pag-atiman sa mga biktima sa baha. Atong takna 2 minutos man makalabay ang alas 9 sa kabuntagon. Mao kadto ang mga detalye sa atong mga balita sa nagbagyang balita sa alas 8. Alang sa MBC News and Information kini higala Aldwin Gravador dan salamat og atangi ang mga balita. Hatod kaninyo sa ato ang mga field reporters nga nagkalap karon sa ato ang dakbayan aron sa paghatag usab kaninyo og update yung unsa nahitabo sulod sa 24 oras. Sa atong takna 3 minutos man makalabay ang alas 9. Aniya na sa